Gwapo day ko. Guys, ipakita na ko sa inyo ang 3 characteristics sa mga palautang. Una, maghangyo, looy-looy. Oy, siya to. Ay, magabi eh. Ay. Saan, mangutang ka? Sila daw tamon mo. Uncle Chris Brown, pautangas ako og kanang 800 Uncle Chris Brown. B, kanang kuan man good, I need money. Si balubi ako akong papa dito, akong papang mangutang og kuan, uy kanang motor, pang down payment na ko, bakit anong kay kwarta daan dire. So sige na, please. Sige na. 800. Isa. 800 lagi di ako mapahulam sa imo. Sulit kabalo pa lang di kabayot. Kung di ka pa kung kaluoy sa imo. Tagi ka. Kanus man imo ni bayaran. Kasi ay kuan ha. O mga upat ka adlaw gitang karon. Wala gyud bayari kay gamiton ko ba sa ng kwarta sus di ko eh. Oh, salamat ha. Ako pa magpasalamat nimo. Thank you. Thank you ko ayo aning 800 ha. Ako Chris Brown, gwapo kay kag tattoo eh. Ganahan ko sa imong tattoo. Wala na imong naong eh. Joke lang, joke. 800 bayaran ako ni upat ka adlaw gikan karon. So, thank you ka ayo ani. Last. Kaduha. Pagpaninglan sila pa'y masuko. Igan. Tuong ko sa itong bayuta, be, kung maningil sa ko sa kwarta, sa negosyo na ani, nga walang malisulong na tindahan ani. Walang may bayad-bayad, pila naman ito kaadlaw in taon, Pila. Ningil ko. Ginuko si Uncle Chris Brown na anak, ginuko sa ako di karon. Wala ko'y kwarta, ginuko. Hala, uy. Ginuko ang tingog na anak, Jud. Hala. Tingog. Wala ko'y kwarta. Sa ako na nagkini karon. Ay. Uy. Uy, kakataranta na, Jud ko. Hala, nanuktok na. Nanuktok na ako na ng abrihan. Uncle Chris Brown. Ano siya kay kamaningil? Ya, wala pa may tingbayad in tawon, uy. Wala pa yata nagsabot kung unsa gid nga adlaw, in kaupat lang ka adlaw, pero wala man kita pinirmahan. Grabe sa kay ka, uy. Sayo kay kamaningil. Grabe sad. Grabe ni mong bayuta ka, uy. Wa pa kay kung naka kuan sa imo nga maningil ko. Ratatat na po dayon na imong baba. Sa akong pagpautang sa imo ba? Wala pa ko daghang istorya. Naghatag ako diretso 800. Unya karon ako pa imong gikasab-an nga maghulat ko. Naghulat ba ako dinhi sa gawas? Unya ikaw ra daghang istorya, nagtuktok ra ba ako dinhi? Grabe sab kanimo eh. Magbayad pud in taon. Paghangyo kumangyo kahangyo ayo pagpagkasuko. Ikaw paninglan gani ka pagkasuko kay ikaw may nangutang. Lisod man pud kaayo og ako imong kasab-an. Ayo pagidana. Pag mangutang, bayad. Dili kay inaana mga saba ka. Ugma ha, di pa kay kakabayad, bantay ka. Dapat babayaran gina nimo diretso. Kay ang akong kwarta gamitonon ko sabton unsa ka ba? Ugma ha, paninglan ta ka ugma. Dili pakuha na sa ko pa. Pakuha na sa ko kay wa pa koy kwarta unsa ba ako ibayad. Balikan ta ka alas 8 gabi eh. Di kay kong bayad. Basta kay pabarangay ta ka. Ito na ko, may gabi eh. Lambi lang na si mood mo. Ikatulo. Tago-tago dahil pagting bayad na. Maingon dahil nga wala pa'y kwarta. Kalagot, mga pilingon, mga hilason, na ba kaayo? Ayo. Hala. Uy, sila ningilasad ang animal na akong giutangan, Ginoo ko. Unsa ang di karon? Mutago ko. Nag-ayo-ayo na.
Wala siya, nilakaw. Wala siya dinhi. Wala bayot dinhi, wala. Ginukon sa akong pikar mo tago ko. Asa ko sa tago? Natarantahan na tago ko. Tago ko. Got a bad feeling about this. Wala siya. Sus, pastilan. Lamo-lamo ra gid igon nga wala, pero ani mas gid gapangutang ba? Gakaulit na ko ba? Tatawag ko ra gid barangay ni mga tawhanan ni. Gamay nga kantidad taguan pagid ta. Mayra kay sa primero. Ha? May kay magpaluulo-oy, Ikaduha pagpaningil kita pay kasabaan. Pagting bayad na gyud tago-tago na. Puyar ba ni mga palautang ba? Upay mga hilas kaayo. Adto pag mall, shopping, mura bag way utang, daghan ra bag utang. Mga hilas kaayo. Saon man di ba? Palautang dagko mga pilingon. Way yamo. Tawag tara mo barangay. For more videos, watch my vlog. Anawan ninyo. Wapo kayo dyan. Wapo lang mo sa video. Like and share.